kasing-kasing kini sa pagsangyaw sa mga katao. Taliwala sa mga pagsulay at pagbiay-biay, nagpadayon kini sa pagsangyaw sa maayong pagkakas. Ngayon, may mga miabot na pagsulay sa iyang kinabuhi. Mga problema sa balay, sa pamilya, sa higala, sa trabaho, sa pag-eskwela, sa bisan ng asa mo. Wala na kini siya kabalo kong asa pa mo ato. May mga tentasyon sa trabaho. Sa social media. Sa kwarta. Sa paghigugma sa tao. O bisan pa man sa mga higala. Wala kini siya kabalo kung unsa pa'y angay niyang buhaton. Adunay mga problema, mga tentasyon nga iyang naagian. Sa trabaho, sa higala, sa pag-eskwela, sa paghigugma sa tao. Apan sa diha-diha, makita nato na adunay paglaom diha sa atong buhi nga Dios. Siya ang maugsagang sa mga problema ug sitwasyon nga atong maagian. Siya ang maong atong kasaligan sa tanang problema nga atong maagian. Maong karon igsuon, atong itutok ang atong mga mata diha sa atong buhi nga Dios. Kay siya ang atong paglaom. Siya ang atong kasaligan sa mga sitwasyon